Unya nagka-problema pagani ta sa atong supply sa gasolina karon kay tanaw atong gasolina ron mahal kayo. Nagka-problema pagani ta. Pero inyo ginang unahon di ang DPWH. Inyo ginang unahon ang DPWH nga kuso kay magubaan ang mga kalsada nga tarong pa kay kalsada gubon kay para makapagawas gyud ayon og pondo. Unya na yung mga kalsada diha nga wanang guba na kayo wala ayo ha, pero bahibong tang anong tarong kalsada ilang gubon. So maayong buntag kanatong tanan ug welcome back sa atong YouTube channel. Unya og daghan king salamat nga par sa inyong pagsuporta o sa kuang mga viewers o sa kuang mga subscribers. Daghan king salamat ninyo mga par ug ilabi na gyud sa kuang mga bashers. Maayong buntag kanatong tanan diha. So sa di pa ta magpadayon sa tuang video reaction mga par, palihog ko og subscribe sa akong channel para ma-update mo sa atong mga i-upload ng mga video reaction. So karon mga par, si Bongbong Marcos nagdali si Bongbong Marcos nga ipagawas na kuno ang budget nga nganong nagdali man si Bongbong Marcos nga kanang gusto na niya nga ipagawas ang maong budget nganon sa may plano para ni sa impeachment ni Sara Duterte. Kaya daghan ra bang mga congressman ra bang nagduha na sila og pirma karon basin og malipat unya inuon tani nya mao ni gamiton sa pag impeach ni Sara. Basin na yung mga congressman ani nga naghunghong ni Bongbong Marcos, basin ay mga congressman ani nga nang ulog-ulog ni Bongbong Marcos. Naghibaw bita mga par si Bongbong Marcos mura na siya ganang tiguang nagayo nga giango-ango na nga di nagikibaw sa usahay sa iyang ipanulti gani. Basin ay sulsul ani mga par kay kibaw bita ang mga congressman atat na atat kaayo sa impeachment ni Sara. Kay bisan pa man gani kuno kun mo resign kuno si Sara sa katungdanan, ilam gihapon kuno gukuron, ilahan man gihapon kunong pasakaan gihapon kuno nila og gaso. Bisan pag mo resign pa kuno si Sara Duterte kay kibaw man ta mapar nga madlok di sila nga kuan kanang mahimong presidente si Sara kay ginsabay gusto nga mapresidente si Sara kung ikaw nakadawat ka og kanang milyon-milyon nga gisod og malita. Siyempre ang gusto jud ka nga ma-impeach si Sara kay once nga di ma-impeach si Sara nya makadagan pagka presidente sa 2028 pinatubit yang ko pabitaw katong campaign manager sa alyansa nga 1,000,000% nga si Sara mudaog unya 1,000,000% nga si Sara dili nila mariglo. Unya magdali sila nga ipagawas na kuno ang 41 billion kapin nga budget kay ila na kunong ihatag nga to sa DPWH. Wala pa gani mo mahuman og sulbad anang korupsyon sa DPWH. Wala pa gay mapriso ng mga dagkong opisyal nga naa sa DPWH unya magpagawa sa pud mo og pundo para ihapak ngadto sa DPWH. Basin kun atik-atik ra na ninyo diha nga kunuhay mao na pero kuan di ay ang plano di ay para din na igasto din na sa impeachment ni Sara kay naarbay mga huhungihong nga ang ubang mga congressman katong ni pirma sa una nga dili na kuno mo pirma unya naarbay grupo sa mga congressman sad nga ni padayag na nga gusto na gani silang mukalas naman gani sila sa kuan sa kamara nya basin og hiloho ni og milyon-milyon nga kwarta para sa impeachment ni Sara. Basin mao ni ilahang plano. Kay kani si Bongbong Marcos naambi gasulsol ani. Nagi ga mandar aning Bongbong Marcos. Kay kani si Marcos gud pwede mamandaran mo gud na siya nimo. Pina kuan bitaw mina Duterte babitaw. Mo bitaw gitawag na siyang Duterte og bangag. Kay mamandaran na siya. Malutsan ra siya kay tungod sa iyang pagkabangag unya tan-awa raw no say resulta sa iyang pagkabangag di
pwede ra siya nga kanang sulsulan sa ihang mga tao. Kani na may gakuan ni na may ga sulsol nga gusto nga ipagawas na kuno ang budget. Kay kibaw biya ta mga par nga ang kaning gipasaka nila nga impeachment ni Sara Duterte nga usar na ka pamulitika. Kay ay lang gihimog rason kato kunong nay pag-ingon pagbanta ni Sara Duterte nga to ni kuan ni Bongbong Marcos ug ni Martin Romualdez ug ni Lisa Marcos nga mamuntoy gi-appeal man na nila. Unya nganong sila may mupile ana nga wala man gani mupile si Marcos pero usa sa na basin dili si Marcos ang nikuan para dili kay siya mahalata gipaagi lang niya nga to sa iyang mga tao sa ubos mo nang kanang basin iyahan ni nga basbas nga kay nganong atat man kayo na sila kanira ba si Marcos hili kayo kanang panghunaw mura bitaw ni si kuan si Poncio Pilato nga kuso kay mahunaw sama sa ilang pagkuan ni Duterte sama sa ilang pagdakop ni Duterte mas mayo pa ang tagalaing nasod mas mayo pang human rights sa Japan kay ni kuan pa ni simpatiya pa ni Duterte ni nakauyon pa sa pamalaon ni Duterte sa una. Unya kita mga Pilipino ang atong mga kaigsuonan nga Pilipino sila ra mismo ang niduot sa to ang kapwa Pilipino nga ilang ibaligya ngadto sa laing nasod. So mahog pa kanang gipakwawa nila ang Pilipinas kay basin tuo siguro ni ang taga ICC nga kuan ang Pilipinas wala mo gana ang korte pero sa tinud-anay lang gana mo ang korte din sa Pilipinas pero naman sad koy nang kuan katong giingon sa 18 ka mga Marines nga sabotahe man dahil sa ICC mabitaw nga ang ICC ron nga medyo kung imong puhugon sa dang ilahang kuan murag nilaban sa jud sa pikas nilaban sa kanang kunuhay biktima sa war on drugs pero namgo ingon nga nakadawat sa kuno na sila og pila ka milyon nga bayad para kuno nga bukdon si Duterte pero kanang ang Pilipinas wala bay kuan dili biya under sa ICC wala untay jurisdiction ang Pilipinas sa ICC pero nganong si Duterte nadaman ngadto nga wala may jurisdiction nya baguhay lang ug tanon yun si Marcos nga kuan kay hadlok siguro Marcos nga kun siya ang wala na sa katungdanan nya ang mga Duterte na pud ang maglingkod hadlok siya nga babaslan hadlok siya nga siya na po'y mapuli nga to sa ICC mo nang ningon si Bongbong Marcos nga dili siya gusto nga ang Pilipinas mo appeal gyud sa magpa-under sa ICC mo nang nahadlok na si Bongbong Marcos nga par nya karon magpagawa sa po sila og budget wala pa gina masulbad ng mga politiko diha nga na-involve sa korupsyon sa flood control wala pa gina madakpi ng mga dagko nga isda diha nya magsugod na pun mo bag-o ayaw in taon ninyo nang wala oy kanang liko-liko ang mataw ayaw in taon ninyo nang himuag ambaw ni mga tao kay ang mga tao bisan kaning mga Pinoy bisan pobre ra ni pero sakto ni sa paminsar dili ni pwede ninyo nga ilikoy-likoy lang ninyo dinha tarungan na inyong trabaho diha kay ang mga tao ra bas ang tax ra bas ang mga tao may gikuha para sildo para inyo ha unya nagka problema pagani ta sa atong supply sa ng gasolina karon kay tanaw atong gasolina ron mahal kaayo nagka problema pagani ta pero inyo ginang unahon di ang DPWH inyo ginang unahon ang DPWH nga kuso kay magubaan ang mga karsada nga tarong pa kay karsada gubon kay para makapagawas gyud ayon og pondo unya na mga karsada diha nga wanang guba na kayo wala ayo ha pero bahibong tang anong tarong ay karsada ilang gubon kay para na man ang kwarta diha sa karsada wa ba gini maimbestigar ning mga congressman din sa sa Cebu nga nakadawat sa kanang flood control project nga na-involved sa flood control project ang taga DPWH dire wala pa gyud nya karon paggawa ra pud og pondo ay nako so
Naghan kayong salamat inyo mga par ug may buntag kanatong tanan.